Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan, no? Adlaw ka tong Berlis, October 25 to 24. October day no, mag-upload day ta og handumanan sa usa ka awit. Nagpadala ni usa ka mahuyang nga ang sender si James. O karon ita maglangan ato nang sugdan ang handumanan sa usa ka awit nga ang sender si James o sa kamahuyang og salamat kaayo di ay ha sa inyong pagkanunayang pagpaminaw og ang nagsunod sa istorya sa gugma nga part 5 ako ra niyang i-upload. Matawatan na ninyo kaya ako pag-edit. Ug daghang kayong salamat ha sa inyong pagkanunayang pagpaminaw. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga soking tigpaminawan ning halumanan sa sakawit ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si James. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ituloy mo lang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kagi karon? Mao kining sa kamahuyang nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga, James. Oh, Bart, James! Naaaraw mo din ka din, Hewi. Kanina ra ko si pangita ni mo. Ay, Part, Sa manang naong ni mo? Mura mo ka gikan gibuwagan diha. ako buwagi Partoy, pero ako may makigbuwag. Ha? Sure diya, eh. Buwagan ni mo sikira? O Part, gikapoy na ko eh. Di naman ni Mayo. Hasta akong kaugalingon, ako nang giilad. Nga naman di, Bart. Part, ikaw gyud mo yung pinakauna na konsultihan na niya. Sige, unsa man na? Sa tinuod lang, Part. Bayot ko, Part. Naibaho na ko, Ana, eh. Ha? Sinibaw na ka? Hambot bitaw, Bart. Wa ko makasabot sa mga tao nga nang di sila makailag, makabantay nga bayot ka. Ay, noon. Kita man may magsigig kuyo, god. Mausad. Ug maong gusto na kong buwagan si Kayra, Part. Kay ganahan akong musulti niya sa tinuod. Kasi sige masyag pamugos nga ipalailan ako niya sa iyong mama o papa. Mas maayos nga masulti ka na sa tinuod, Bart. Pero, muunsa ka siya, no? Kayra, Mas madawat pa na ako nga imo kong ingnon nga nakilaing babay. Kaysa mo ingon ka nga bayot ka? Kaluot ba ni mo, James? sorry, pero maunay tinuod. Ug santang pila pa ta kabuwan nga manag-uyab. May nang mahibaw na kas tinuod. Ug din ako magtago-tago sa tinuod akong pagkaako. Kay mo out na ko, Kayra. O niya tanaw ni mo. Madawat ka sa mo ginikanan nga ingon anak ka? Ha? Wa na mi mahimo, nak. Ma, Tinuod na. Di ba na to mapugan ko kung sige tinuod mong gibati. Pero hangyo lang namo ni mo anak. Ayaw lang pag binabayog si Nina. Bisag ka na lang. ay kabala ka pa. Babae ray kasing-kasing nako, pero lalaki ko mamurma. Ug salamat kay sa inyong pagdawat nako, ma, pa. Swerte kay ko nga nakaginikanan kog sama ninyo. Maong salamat gyud kayo.
Part, karon nga ni out naman gyud ka. Ipaila-ila di ka sa ko igagaw para makauyab na ka. Uyab gidayon? Si dugayan. Part, nag-antos kag pila ka buwan o pakig-uyab sa babae nga dili ni mo love. Mo nang ipaila-ila di ka sa ko igagaw, Part. Kinsa man? Vince, na ako pangan. James, pre. Sus, mga laki kay mong duha tanaw, no? Mga macho kayo. Amaw, gig ka part. Sige na. Biyaan na ta mo. Enjoy mong duha. Wa man ni klaro ni mo igagaw eh. Wa man magpaibaw nga mamiya di siya. Kano madlok magambiyaan? Aw, angay la sige di ay nga madlok ka. Kay mamaakrab ako. Ha? Oh, namuwa ka. Ngayon maday kang mamuwa. Klaro kayo nga mauawon ka. Sige. Ato lang ta sa mingaw o ngit-ngit nga dapit. Aron dili ka mauaw. Mingaw og ngit-ngit. Unya, bugnaw pagid kay... Oh? Gipaningot na kag maayo. Isig binuang diyaw eh. Manood ta sa kuan? Ha? Sa asa pa? Sa sinihan good? Aw. Kalma lang good? Tara, mga unsa ta? Para mawa nagka-nervous ni mo. Awa, daan pagid lagi kong magkasinabot gid mo. Oy, kusog kay siya, manungog. O gabi ni mo, part. Sweet kay siya dihang nanood mi... Asa mo nanod? Ha? Sa Asa? sinihan, oy, amaw. Asa pam di ay? Aw, abi na kog asa mo na abot ba? Ikaw to bang igagawa ra ba nako? Basta makagawa sa bahay. Murag yun nakagawa sa tangkal. Mau ba? Oo. Pero siya na sulti ni mo nga ano. Maayo na magkaila-ila pagid mong maayo. Istrikto man ko na nga ako mga ginikanan. Mao nga behave ragid kay ko basta naa sila. Mao nang ari ka mamawi kung nakas gawas. Kay makakiat ka. Magakiat pero binantayan gyapon ang akong mga lihok. Kay basin og na ay makaila o makasumbong sa akong mga ginikanan. Makasumbong nga unsa. Gabayot ko. Sa ato pre, uwa pa di sila mahibaw? Ang ako lang igagaw mo ay nahibaw. Pero ang tanan, madlok pasag ko. Mabitaw nga mura ko og nagduha og sulti nimo kay basin og maapektuhan ka. Ha? Sulti sa unsa? James, kilahan kay ko nimo. Malipay ko basta mag-uban ta. O makapagawas ko sa akong pagkaako. Naibaw ko nga paspas ra kaayo para nimo pero murag love na ti ka. Oh, Vince. Gusto kong manguyab nimo pero magtago-tago lang sa blagita. Pero kung sugton ko nimo, malipay gid kay ko. Malipay sa ko kung magkauyab ta, Vince. Oh, Kay ganahan sa kay ko nimo. misato pa. Kita na. Oh, Vince. Kita na. Yes! Dali. Kung sa dugayan, mao sabi to imong tuyo, maong gipalaila nimo na ako nang imong igagaw, di ba? Og ihatag na ko ang tanan niya. Part. Rilo? Oh, pagkakita mo gud ko ana, nakaingon ko nga bagay kay na nimo. Ikapila naman ni mo nga regalo na ako, James. Dagana no Pero ako, pagi ko makahatag nimo. Ay sus, kaya nimo. Gusto lang na ako ipakita nimo kung unsa ta ka kapinangga og ka love. Salamat kay niya. I love you. I love you so much, Vince. Kining bulakaw ko niya, James, ha? Magkita ming mga barkada na ako. Vince, pila na magunta ka buwan ba? Wa pa kay plano nga ipilaila ko nimo bisag sa imong barkada man lang. James,
Nagka-istorya na tabahin ini, di ba? O lagi, pero kadusa pa man ka na kaisog nga musulti nila. Makasabot man ko ba nga dili ka mapaibaw sa imong pamilya pero sa imong barkada, dili sa di eh. Kung tinud-anay silang amigo nimo, sabton ka nila oy. Di sad lagi pwede. O, Karong di ba ka makasabot? Vince! Ganina rin si panawag si Vince. Bahala siya. Ano bitang gisagitan ko niya? Murang ko niya gikauaw sa embarkada. Oh, di no? Tanaw na ko ang timeline sa iyang Facebook, bi. Oh, gitag siya ni ini nga video. Asa man eh? Video giro. Oh, maayos siya kay lingaw kay siya gabi oh. Time pa. Kinsa man yung babae nga yung gikasayaw-sayaw, ha? Oh, kasweet ko kayo nila. Ug lalaki kay siyang tanawon. Ganong lain kay akong gibati. Nak, wa ka kagamita lang anang Vince. Mao'y hinungdan nga dili kaniya mapaila-ila sa mga ginikanan o barkada. Oh, ma. Nak, gisultihan lang tikas posible nga mahitabo. Pero nasayop lang unta ko. Magsamtag sayo pa, kumprontaha si Vince, nak. Oh, ma. Ugma dayon. Akong adtuon sa apartment. Oh, yes, unsay ato? Oh, na si Vince? Babe! Oh. Nay, nakita ni mo, babe. Ay, naligo para ba? Dali, dayon. Kinsa na, babe? Oh, James? Babe? Uyab ni mo? Bagkaag na akong ni mo eh. Nga no, di ay ka, uy. Sa problema ni mo? Kanang imong babe may pangutanag unsay problema niya. Buisit ka. Manggamitay ka di ay. Ngano, James? Nagtuo ka nga doon mo seryoso ni mo lalaki? Hayop ka. Human sa tanan akong gihatag ni mo. O may nagsugo ni mo hatagan ko ni mo? Ug dili sa ko ganahan nga malain ka maong gidawat na sa dako. Sakit kay ni mong gibuhat ako, Vince. Og ikaw ang bayana ka. Bantayin ang bayot ni mong uyab. Kay basig di lang ako rin na biktima ana niya. Gabaan na ka na ako, Vince. Gabaan na ka. Noong bata ka pa, maging sa laruan. Unang higayon nga na in love ko. Ug mao dayon to'y gidangatan ako. Maong natagam gidayon ko. Akong papart nagsige pa nga pasaylo sa gibuhat sa iyang igagaw. Pero wa na ko siya basula. Dili niya sa nga salbahis ang iyang igagaw. Di nilang kutob ug dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga galang kaagi ni James nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga dagulahan, ituloy mo lang. Kahit na ano pa, ang mahalaga. Ang mong kaagi kibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa Usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag